karadyo, aniya na sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagod. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Balagtigi. Nan, sadyang naminaw ko ilang kipanagsultihan. Kaya kipadakan man ako ning akong dunggan. Anong makadungog yung ko nilang duha. Ang kipangani ko pet sa lalaki kay... Ay, saman to, nalimot ko. Didi. Dili, saman to ha. Jik. Murag dili gyapon. Jipoy. Ah! Samutan dili! Jeep! Oh, Jeep! Muna! Jeep ang ni Kupit niya. O si Kupit ang iyangan kay Dayan! Tawa! Kitawa! Buang na! May katawa nga Dayan! Lagot pagkauman asa kay tinuudan to. Nagpakadayan ang hungog kong igsoon. Oh! Gamit yun ang iyangan. So na hindi papangita kung siya na ipraya dito sa mama. Dukay man na siya nakapuyo dito, mama! O nakakataon sa what sinangga? Kita gani, bisag narata din ilaw sa dagat. Kamao masabtan ng maru-maru, di ba? Kung na-high-tech sila, high-tech po ka! Dili mahimong anilang ko permi sa terasa. Ug magsigig tanaw sa atpang. Magsigig tanaw sa dagat. Kinahanglang muliho ko. Gusto kong makita ang akong bana. Mauna kining dapita. Dili ka di ay magkigbahin ka na ko sa imong gustong maangko na. Pwes, kinahanglang makitaan ko ikaw ug mapatay. Kitang duha ang nagplano. Kitang duha unta ang magapahimos. Apan mo lang ang tanan. Ako ang katigayunan. Kinahanglang mamatay ka. Oy, kisa man ka? Usa may ato nimo? Nasaag di ka. Kisa man ka? Wa ko masaag noy. Oy, manoy ka karon. Ay ko manoya. Wasay ko, wasay. Ay ko manoya pariya sa tag-edad, oy. Wasay ko do. Oh, wasay. Okay, ba wasay ko. Kay ba ang Ginoong wasay ko? Pariya sa tag-edad ron. Oh, wag ka masaag. Gausam ka din eh. Doon ako'y gipagita. Sa pagipangita nimo. Up. Tanaw ka sa palibot. Wasay ko, wasay ko. Basi malimot kang wasay ko. Tanaw ka sa palibot ay. Kawatan kanindawa na. Doon ako'y gipagita. Tiguwa nga pangag. Sa grabe, God. Kadaghag diferensya. Tiguang na pangag pa. Uy, tiguang pangag din eh. Ngayon, sige magkagtana sa mong palibot. Hoy! Pangag nga tiguang. Uy, kumplito bag mga ngipon ang mga tao dire, oy! Hoy! Wasay ko do. May kaila ka bang ilastika? Usingan. Bilastika. Kahit itong tiguang mamamarang, dili patawag og iya, kaya di pa siya tiguang. Pangag to siya, pangag! Pangag nga tiguang! O yosto ka! Pangag siya tiguang nga siya. Mamamarang tunda ko. Asa ang ila? Tapos ila. Dito dong ay. Si Budi. Do. Oy, ikon sa mlay kaniya, oy. Ikon sa kaniya. Ikon sa katong tiguang pangag. Sige. Oy, midagan. Salamat, wasay. Oy. Oy, hala, milakaw. Midagan. Oy, asawan ka. Hoy! Tayo pasa. Nagkaila ka na ako. Di ako magkailan ni mo. Hoy! Misultiks ko nga niya. Ikaw ang kapag... Hoy! Kinsaman ka!
Hoy, kinsa ka? Kami lakaw yun. Huwag yung maminaw na ako. Tuntutawan na. Kisa mo tuntutawan na Igun sa matong eskolastika. Eskolastika. Elastika. Elastika dahil nga ato mamarang. Uy, dili ka tuba ng elastika. Uy, hala. Patay ka elastikaha ka. Nanguyab ka grabag batanon. Patay ka. Uy. Uy, si De Laura. Asan to siya? Misutuyog lakaw. Kinahanglan mo balik ko sa dagat. Wa pa mo balik si James. Buhi ka ha si James. Pero buhi si James. Dili ka mawa na ko, James. Dili ka malayo na mo ni Francine. Magdali ko. Gusto kong maduol ka kanako, Ibria. Hari nga kulong! Piking! Dahil pa! Di akos tubig! Musag akos bato ha! Mon akos! Namutangan ni mo hari nga kulong! Mukakak si Tiking! Nana! Mutunod nakos lapad nga bato! Nga namutangan ni mo hari nga kulong ha! Mana? Kuta sa kat dinis imong trunoy. Wa manggoy tubig. Miunas. Wa ko ikaw ipatawag, Piking. Nga saman. Saman. Hello! Wa ko mangutana ni mo. Ayaw. Ito! Punto! Ayaw ka. Blada rin ako alusay. Matiguang ka. Unsay mong tuyo, nako. Misulti ang kauban ni Diwit. Niya paingon din sa dagat si Hebrea. Yatod niya ang iyang tao kalingon dinayaring agwalus. Unyang saman. Si Ibria! Ni paingom din he. Siga man ang mata ni mo. Hari agwalus oy. Niya saman. Ha? Apel ko katawa! Agoy! Ngayon ako din sa daplin sa baybayon. Mahadlo ko din sa dagat kay tingalig. Malamoy ko din tingalig mahog ko sa ilong. Pero bahala na. Kinahanglang kasulti ko katungkingan lang akwalos. Mutama ko sa tubig. Ngayon ako sa tubig. Munakap ako sa unahan. Dili palawam ang tubig sa dagat. Tawag ko na siya. Aqualos! Nakadungog ka ba? Hain ang akong bana! Iuli siya kanako! Iuli si James! Hain na ang akong bana! Ibria! Mituto ka raman sa nagdagay dahing tubig. Gisigi kag tanaw ni Briada. Pinadungoy-dungoy man na kinang imong mata. Murag manok sa dagat nga gidungoy. Ibog ka ba? Kuha na si Bria. Hakot pa na sa dako ni mong kamot. Kabuta! Ibria! Pagkataon mo, Kanta ka? kagwapa mo. May kanta ka? Hala! May kayab-kayab yan! Bisti ng gisulog! Hala! Kita ko! Kita siksihan niya, uy! Puti kayog kiting kuyog tukbon sa iyo! Pahawa, Piking! Pahawa! Ayaw kong disturbo, ha! Pahawa! Jeff? Nagbitbit ka man o naragahapol, ha? Napuhuay na ko. Matuog na. Unya, may gawas ka man sa kwarto. Dito lang ko sa huwanan matuog. Sa sala ba ang buot mong ipasabot? Jeff, naunsa ka man. Murag di ka na ko ba na nga nung maglain ka maghigda. Ako ang imong asawa, Jeff. Ako ang imong ikaduog. Karon ka na lang mag-ingon ni ini, ha?
pasilo ako. Pero wa pa ko mahibaw sa kung gugalingon na yan. Di ka di ay mutuon ako, nga ako ang imong asawa. Jeff, kalain gud nimo, Jeff. Di ko gusto magkasag, babae. Nga pa mahibalik ang maikong pangunahon. Gusto ko makahinumdum sa kung kagahapon. Gusto kang sultihan ko ikaw sa imong kagahapon. Sige, sultihan ko ikaw. Sa dihang high school patang duha, sawa pa mga matay ang atong mga ginikanan. Gipuyatan nila, Jeff. Mo'y ilang gusto. Gaya ni guman ato sa college. Magpakasal tayong duha. Ug may anak na, Jeff. Usa ka lalaki. Anak, Oh, Jeff, may anak ta. Ug nabatay kini. Oh. Nadisgrasya. Nahog sa taas nga hagdanan. Mga unom ka tuig na pangidaron. Ug napantok ang iyang uo sa gilid sa simento, Jeff. may anak ta. Oh, may anak ta. Miduko siya og tagpangunahon na. Maayong taong mo doon. Jeff, gusto kong masundan ang atong anak na nawa kadato. Di ko gusto magbingaw kining atong bahay, Jeff. Dali na, balik na sa kwarto. Ug magtagay ta sa kalipay. Jeff. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!